Pinaagi sa pagtuo kita gimatarong, unya kita giluwas asaman gikan sa kapungot sa Dios. Sa verse 16 naghisgot yag kaluwasan. Ang pangutana asa ta giluwas. Tungod kay naghisgot si Apostol Pablo og kapungot sa Dios sa verse 18, therefore ang maong kaluwasan, maoy kaluwasan or kagawasan nimo gikan sa maong kapungot sa Dios. Sa unsang paagi ang tao makaangkon og kagawasan or maluwas gikan sa maong kapungot? By faith, pinagi sa pagtuo. Ang tao pagamatarungon, pinagi sa pagtuo, gikan sa sinugdanan ngadto sa katapusan sa verse 17. So ato makita diha mga kaigsunan, nga din ang bugtong paagi aron kita makaikyas sa maong kapungot si Jesus Christ. John 3:36 unsay gingon diha, ang tanan nga mituo kaniya, siya nakabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan ang wala mutuo, unsay nahitabo? Wa makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan, ug ang kapungot sa Dios nagpabilin sa maong mga tao. Ang sekreto aron mawagtang ang maong kapungot sa Dios sa maong tao, ang tao kinahanglan sa kinasing-kasing mutuo kang Jesus Christ. Munay giingon dinha, dili ang pagluhod, dili ang imong sakripisyo, dili ang religion mo'y makawagtang sa maong kapungot sa Dios, apan ang kapungot sa Dios mawagtang diha sa dihang ang tao ma-realize niya nga siya makasasala o siya mutuo kang Ginoong Hesukristo. Abi ninyo, ang pagtuo mag-start gyud panahon nga din ang tao ma-realize niya ang iyang kaugalingon nga siya makasasala. Daghang tao nga nagtuo sa Dios, daghang tao nga nakaila sa Dios, apan nganong dili sila makahimo sa pagsalig ngadto sa Ginoo. Nganong dili sila makahimo sa pagduol sa Dios. Tungod kay wala nila gitan-aw ang ilang kaugalingon kung kinsa ug unsa sila. Abi ninyo mga kigsunan, moabot bitaw ng pagsalig sa dihang makita nimo ang imong kaugalingon nga ikaw makasasala ug wa kay mahimo sa imong kaugalingon. Mangita ka og kinsa imong saligan. Religion mo nay gibuhat sa uban. Mudangop sa religion, mudangop sa mayong pamatasan, mudangop sa bisan unsang paagi aron maangkon niya no ang maong kagawasan. Apan unsa may giingon sa Bible? Aron atong maangkon ang maong kaluwasan, aron atong maangkon ang maong kagawasan by faith. Gipadayag sa Dios ang paagi sa paghimong matarong sa tao. Dili pinagi sa pagbantay sa balaod, kundi dili pinagi sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Mugod nay kanunay nato nga gi-emphasize mao man ay solusyon nga gihatag sa Ginoo nganong maghimo pamantag laing solusyon. Unsay solusyon nga gipadayag sa Dios gikan sa langit aron ang tao mahimong matarong? Why laing solusyon? Every Sunday kung pwede mao nay mensahe atong madungog. Ang maong pagtuo mao'y bugtong solusyon aron ang tao makaangkon og kagawasan gikan sa kapungot sa Dios. O kining nagapanghitabo karon sa atong nasod mao nay timaan sa silot og kapungot sa Dios nga iyang gipahamtang sa pagkagahi sa hunahuna sa tao. Ang tanan nga mga tao nga wala mutuog mosalig kang Ginoong Hesukristo, mga tao nga wala maghinulsol sa ilang mga kasalanan. Hinuon mas ila pang gitabunan ang ilahang mga sala, ang ilang daotang binuhatan, ilang gipaila sa mga tao nga sila matarong. Tanawa kanang mga senador, mga congressman karon nagtinudloay. Naa nila ang mga nangurakot. Pero sila siging tinudloay, dinautay. Naa nila, alalang naa nato. Nga sila may naay katungdanan sa pagpahamtang sa mga proyekto. Naa nila. Pero makita nimo karon, iyahay o palot sanay. Nanay mga ebidensya, nanay mga witnesses, pero pilit nga tabunan, ilihis ang isyo. Aron ilang i-justify ang ilang kaugalingon, ipakita sa mga tao nga sila'y tarong. Abi ninyo, ako nakita sa mga comments mga kaigsunan, kung kinsay nagsulti nila tarong, makita nimo ang political conflict karon, Marcos ug Duterte. Sultihan ta mo, wala na nagpasabot tibuok Duterte puro maayo. Wala po na magpasabot nga Marcos administration puro yun ana. Dapat manubag ang tanan. Naman ka diri sa Duterte o na ba diri sa Marcos administration nga mga politician, dapat ang tanan manubag. Mao gyud na. Now, kung mangutana ta, naa ba diri tanan sa Marcos, or baka naa ba diri sa Duterte tanan ang nangurakot? No. Ako sigurado ko nga naay na diri sa Duterte nga side, naapoy diri sa Marcos nga side. Pero ang problema sa atong nasod, tungod kay bisan makita nila, kaya nilang sulbaron ang mga problema. Kaso lang, kung ilang tinud-on, daghan ang makulban o
posisyon no diha sa gobyerno. Kay sila raman mo nang pilit nilang tabunan, no? Pilit nilang ilang ilihis no ang issue para makaiskapo sila no sa maong sa tawag ni kaso. So diyan ay mo makita mga kaigsunan, tungod ana hinumdumi ang giingon ni Apostol Pablo, gipasagdaan na lang mo nang nilihok ba ang Dios? Yes, para sa kuan nilihok ang Dios. Daghan nga mga tao nag-ingon kung naapay Dios nganong mao ni nahitabo sa atong nasod. Simple ang tubag, sumala pa ni Apostol Pablo tungod sa pagkagahi sa mga tao, tungod sa ilang daotan nga mga tinguha o mga binuhatan, gipasagdaan na lang sila sa Dios.